Hi guys, madung adlaw atong tanan sa mga adlaw guys. Sama na pugog panuwas manok diri nga naman nakadabuntag dina. Trabaho na. Sa mama init ta. Ya nag-init ta dito. Kuani energy. Ni ganahan lang kay sa kape. Gaya kung katog. Kada pa may panda sa nilo ko na rin ng tela. Sayang. Mga kanta ninyo guys. Banha mga sakyanan ay. Bugas ko ito. Ngani ko basta. Daga. Nanay nag-abot. Nag-maanhis liksi. Sayang mo bitlok ko nga pasud mo na. Mahal mo gano'n yung Nutella. Nakapatidari yun. Kuan ako ron. Dagay mo yung nanambag ko na ko. Basta spiritual ba? Kuan ko. Kailangan ko vitamin. Yung sikreto na haron. Ano siya ni? Lingji? Ang gulisip ko glitok. Mana yung nahurot. Yeah. Grabe mag-epekto. Kutas ka adyo. Magkapanungkab gukag tingang gabi eh. Gang bati kay kuam. Mapasag mo pa pagkaan na katatag. Gutom ako ko. Yung sikreto na rin ng sikog. Sima-sima. Mas kayo lisod pa. Sige po sima-sima. Nali ang adlaw eh. Diyan ako magdungag paniod to.